Oops, flat sa boss. Okay boss, clear. Hindi na kamo agi boss. Ang atuang kuan dere. Katong motor na ko dere asa rin mo gibutang. Okay na to boss, na nasa budiga. Nasa bodega. Okay man. May mga to atong plano jud. Dili na to mapago. Hala! Si Busing Marky man to. Jud dili na to mapago kung sa akong giplano to niya. Bus Marky! Bus Marky! Bus Marky! Bus Marky! Kuha na to, Bus Marky! Di jud kay kamuhawa ha. Boy, relax boy, relax boy, relax boy. Relax boy. Relax. Unsay pangalan nimo? Pangalan ako, boss? Oh, Marjong, boss! Marjong. Opo, boss! Unsa may tuyo nimo? Anong niyan ka dire? Gusto ko mapil sa imong grupo, boss! Nganong gusto mo ka moapil? Nakoy upat ka anak, boss! Byudo! Byudo ka? O, boss! Byudo ko! Igor ako gitilawan, unya gibiyaan! Puti ka may klase ng mga babae. Kahit sandali. Kusunada jud ka moapil sa akong grupo. Oh! Kursunada kay ko, boss! Sige, sukat ka ron. Apil na ka. Yes! Apil na ko! Tara na, boss! Ha? Unsa? Tara na! Tara na. Oh! Tara na! Inguna na ang suot nimo. Oh! Usa ni, boss? Kita ka sa mong suot. Dili ko musugot og apil sa akong grupo, inguna na ang suot. Boy, ang t-shirt boy. Mo na imong suoton. Welcome to the club. Ring my bell, ring my bell, ring my bell. Goods ba, boss? Okay. So, apil ni sa grupo ha. Sige boss. Pero, boss, natingala lang ko ba? Ngano puti man eh? Nganong puti? Bago pa kang apil sa mong grupo. Kana mga magsuot og puti, mo na sila mga nag-UGT pa. So, unsa man, ready na ka mo apil sa mong meeting karon? Oh! Ready na ko, boss! So karon kay ready naman ka. Tara, boy, tara. Boss. Asa man ka? Oh, apil ako dito ta, boss! Dito tao. Oh! ਗੱਡੀ ਲੈਂਬਰਗਿਨੀ ਪੀਲੇ ਰੰਗ ਦੀ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਏ ਚਲਾਵੇ slowly. So ingunahan niya itong buhaton karon. Ha? Game na. Game na, boss! O tara. Kani ang gusto gamiton nga motor kaning yelo. Kaning hilo, boss? Kaning yelo ang gusto. Murag bang pulpi ang design na, boss ba? Kabalo ka, dugay na ni vintage man eh. Maya tara. Nya, sigurado na jud ka na imong body boss. Magaling ko yugo na ko ni para testingan ako kung unsa jud niya ginaingon niya nga loyalty. Ah! Mura magway salig, oy! Mailan na to nakaroon ang kas na. Boss, magkinaunsa. Diri ra ko ulat sa inyo ha. Unya, diri sa mi. Sige boss. Unit. Few inches later. Kanais niya gilawas, uy. Gusto na ko siya. Sige sis, paubaya kasi mo ha, go na. Ay, pasensya na mga madam. No touch, for eyes only. Isa man na, uy. Muhatag mag 5K. Pasensya na lagi ma'am. Dili lagi pwede lagi. Dara, oh. Suwan, mas rukunta ka ni. Ako makaglawas may. Sige makulatahan pa ko niya. Sige. Ito na ako, mga 5K eh. Oh. Jong, Murag maayo dito ang sayaw ba? Kinsa ka, boss? Kaya na ka na ako? Wala ko kailan mo, boss. Ako day si Lando. Lando? Tara na. Sama na na. Sama na, boss. Ayaw, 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 boss. Boss! Kira na! Boss! Sundan na tong plano na to! Kaya lagi na! Boss! meanwhile. Unsa man na? Jakante ka nun. Jong, kumusta Jong? Bungog malay kay ka. Si Lando man ni, boss. Kumusta? Jong? Bungog malay kay ka. Jong, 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 kumusta? Jong? Bungog
Wala na gisunod itong plano. Di ba? Ha? Gisunod mo na ako itong plano. Di ba ni Ana, mga jab, straight, uppercut? Gisunod mo na ako na yung gipaingon sa kuha. Boss bro, unyawan yung ka nakabuhi sa iya din. Ha? Ano wala kakabuhi sa iya ha? Kasi wala ko kabuhi sa iya. Boss na siya akong dili gusto buhian. Kay nga no, Jong. Nalove at first sight kung Lando, boss. O ang isang katuwang ay di na dapat pa. Damay ka, okay ra na. Dili, mang good boss. Kaya nakita mo guna ko siya. Nga, pili siya may mga stepmad sa akong mga anak. Stepmad? Oh, stepmad. Kung sa'y stepmad, Stepmom and dad. Ano siya tanan, boss? Full package ba? Jong, kami na, okay ra na. Nakasabot ko sa gibati ni mo. Ayaw ka bala ka. Kay nihatag naman siya og 5,000 sa kuha dara o. Tanawa. Nihatag siya 5,000 sa kuha. Ihatag na ko sa imuha ang 150 an. 150, boss? 150. Salamat kay Gusa, boss. May problema, Jong, basta ikaw, huna-huna busing ko nimo, kadamay ko nimo sa imong kasakit o galipay, kasabot ko sa gibati nimo. Salamat kay Gusa. Okay ra, Kasabot ka sa kuha. okay ra, Jong. Busing ko nimo, okay ra na, Jong. Taghatag 150 karon ha? Uli sa inyong balay, ipalit ni lechon manok. Lechon manok, boss. Kaya hilak makaulag kung kakamubon sa iya ha? Dili, magod sa inyo nana, boss. Sa man di ay? 200 namang manok ron. Hap lang man ba? Half lang sa. Hap lang sa. Ambing 150, boss, Oh, Ben. dara oh. Ako yung 150 daan dara eh. Dara. Dara 150 ni. Katawa sa. Hello, 150 na. Basta man, 150 na ka? Tara, boss. Tara.